Ipo-ipo nasigpatan sa kadagatan sa Lapu-Lapu City pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Ani ang detalye. Nakuhaan ni Tungasan Barangay Captain Mark Vincent Baton ang usa ka ipo-ipo pasado alas 5 kagahapon sa hapon, samtang nagpaabot sila nga makasakay sa ferry boat paingon sa Ulango Island. Hinoon pipila ka gutlo, nahanaw ra usab kini. Gikonpermar ni Engineer Jomer Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga usa ka waterspout o ipo-ipo ang nakuhaan sa mga netizens kagahapon sa kadagatan habig sa Barangay Mactan. Base sa video na nikatag sa social media, so that is water spout nga gikan siya sa mga gitawag nato na intense or severe thunderstorm. Sukad alas 12:45 kagahapon sa udto, hangtod na sa pagka-alas 6 kagabi. Upat ka mga thunderstorm advisory ang giluwatan sa Pag-asa, diin lakip sa apektado ang Metro Cebu, lakip na ang Lapu-Lapu City ug Cordova. Diin usa niini ang thunderstorm advisory nga giluwatan sa Pag-asa alas 4:53 kagahapon sa hapon o 30 minutos sa wala pa nasigpati ang usa ka ipo-ipo. Ang sunod-sunod nga mga thunderstorms nga nasinati sa Metro Cebu kagahapon ni sangpot sa halapad nga mga pag-uwan ug miresulta usab sa mga pagbaha. Lakip sa gibahaan ang Maximo Patalinghog Jr. Avenue, Barangay Basak, partikular na habig sa iskina S. Osmeña Street nga daw nahimong susama sa usa ka sapa. Sa record sa Visayas Pag-asa Regional Services Division, 24.7 mm o 123,500 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang nabubo nga uwan sa Lapu-Lapu City nga makonsiderar nga moderate to heavy rains. Ang heavy naman nato is per hour mag-range kini 7.5 to 15 millimeters. Can cause floodings na ilabi na kining saturated na atong yuta. Pila ka days naman ta nakasinati mga pag-uwan. Matod sa Pag-asa, ang bagyong Quiapo nga atuan na habig sa Luzon walay direktang epekto sa Central Visayas. Apan posible gihapong masinati sa Sugbo ang kusog nga mga pag-uwan ug mga adlaw Biyernes nunod sa padayong pagpakusog sa bagyong Quiapo sa hanging habagat. Sa Sabado, hayan maayong dagan sa panahon na ang masinati sa Sugbo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.